Bisa kagikan be. Dito, sa kakahuyan. Nya daghan kag kahoy. Wa lagi. Wala magigutom ka o kaon sa o. Inom tubig. Trapoy sa imong singot oy kay paningot man ka. Labi sa ning sinina to. Bibi, unsa naman po ning video, oy? Na ako'y nakita ko sa kababay. Ako sa gipangutanag taga Dis-Asia. Dito, sa kakahuyan. Unya, ni kaon na ka. Wa lagi. Unya, tungod sa akong kaluoy, ako siyang gitagaan og pagkaon, ingon man tubig aron iyang mainom. Ug nakahilak in taon siya tungod sa iyang kalipay. Mao to nga ako siyang gitagaan og usa ka bag nga adunay sulod nga mga pagkaon ug mga sinina ug malipayon siya nga nipauli paingon sa ilaha.